So karon may igsoon natarong sigula sa ato ang year-end party sa ato mga kaubanan mga pastor sa nagkalaing-laing denomination. So nata diri Presbyterian, so kaninga side mo ang Presbyterian, napo diri ang Baptist, mga Baptist. So dito ang Pentecostal and Methodist. Tanong mga pastor. So, puro ni siya mga pastor ni Mason. Mga pastor. Party na naman diri. So, salamat kayo sa Ginoo nga gitugutan niya ni magkahiusa kami for this privilege. Para sa kinayan sa Ginoo igsoon. So, dagan kay nato diri. Mga kubanan. So, nata diri sa kaubanan nato mga Presbyterian. Sadya na ni. So, salamat kayo sa Ginoo at dito mo sa mga itabo pa. God bless.